Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wa gid ka magkomedya sa imong pagtuo, Sir Leon. Mao kini akong giingon ninyo, Tonton. Mama Mary na gani ang mo panalangin, na agyod siya panalangin nga ipanalangin nga to ni bisan kinsa nga mangayo niya panalangin. Gipanalangin na nasab ko ni Mama Mary tong. Grabe mo kung kaka-Diyos noon, Sir Leon. Mao kini akong giingon ninyo nga magsigi mo grocery. Magsigi grocery. Humo kay kasing-kasing si Mama Mary. Magiluyon kayo si Mama Mary. Grabe ka kayo ka reliyoso, Sir Leon, oy. Lucio. Okay. Sige tiragong gwardyas giton. Ing napasudlon si Lucio. Pasudlo na si Lucio, bay. Lucio ba? Karang wa di mo pasudla. Pasudlon ko no, ingon Sir Leon. Kisang Lucio, sir. Taga Bagakay. Ang municipal assessor sa Bagakay. Gipasudas Lucio, sir. Niya naman, gandam naman ako ni. Niya naman niya sa mga brown nga mga sobre babaw sa lamisa. Pasensya na gid kaayo, Sir Leon. Ang mayor o ang judge sa manggod. Patawag ko nila. Kaya ako lang kunoy mangunay kanhi dinhi aron kuhaon ang imong obligasyon nga gisaan nila. Sigurista lang kayo ng imong mga amo, Lucio. Hagbay ra kung tinabangan na nila. Kanang huwis, kisamay na ning kamot na niyang mahimong judge. Utro po ng imong mayor, diskumpiyado kayo. Pirmi lang maamnisya nga, dili siya mahimong mayor. Kung dili gihapon sa akong kinasingkasing nga paningkamot, nagparihas lang na silang duha. Mga diskumpiyado. May yung pakungon ng mga o. Yatag ng para sa mayor o Judge Stone. Giandam na nako, Sir Leon. Oh, adi raw. Duwata na siya. Nganawa na ni mo dawata, Lucio. Apil ng ako ana. Tulo na sobre, Lucio. Aw. Imong usana. So sorry. Wa na ko maklaro. Thank you. Ni ato na ko nga ning usa ka sobre. Thank you kayo, Sir Leon, ha. Ayaw naglakaw. Di pa di. Abi nimo, sir. Sunoy manok ang akong sudan ganina. Tibuok sunoy. Ako rin nagkaon. Hapit ko mahurot. Solid kay unod manok ka eh. Hinatag ni Guryo. Di mahilis ko. Why pahilis diha. Stit side bino rin pagkapahilis at gikaon akong manok, Sir Leon. Sir Leon? Pagkabalik bino, Ton. Oh, sir. Malabuan ka pagkaasa ka maayo ni mong tao, sir. Di pa na yun, Sir Leon. Tinawag din ako, Sir Leon. Why makatupong? May makatupong pagkaasa pagkamay ni mong tao? Grabe ka kayong mukulikot o kibot, Lucio. Grabe ka kayong mupala-pala o muulo-ulo. Basig, ganahan kong maminaw kung unsay mga reaksyon og lihok ni Greg. Dahil imo na siyang gisyakoy og mayo, Lucio. Istoryahay ko na ko. Bito agad siya sa mga inimbento na kong istorya. Labi na silang gipakita na ko niya ang mga papilis nga lupi tinuod ka papilis nga magmatuod nga dili ko siguro yung mga tagiya. Kaya ang matuod nga tagiya mao ang usa ka Herminia Legaspi. Siya biyagyo tenor nga tag-iya, Lucio. Bitaw.
Si Goryo begi tagiya. Dili lang ta mamakak. Kay masuko si Mama Mary. Mama ginay tinuod. Siya mao'y tag-iya. Oh, sa to'y reaksyon ni Greg? Tao manangod da. Oh, gibati ko kaluoy. Oh, bisan kinsa maluoy man. Sama gud ni Mama Mary. Manggiluyon gayo. Pero mo daw bagyong atong huna-huna og bation. Nga unahon gid una nimo og kaluoy ang imong kaugalingon. Mao na'y giingon. Una ka manilhig o manglimpyo sa ubang tugkaran, unahon gid nimo ang kaugalingon mong nataran. Maunay na hitabo. Giuna ko'y kanako, Sir Leon. Kay kung wa mo pa ako una ha, libaw ka gyud unsay may tabo. Sayod ka gyud mismo. Bisan tibuok kinabuhi pa sa imong pamilya, dili pa paigo nga imong ibayad sa akong kaluoy ug tabang nimo, Lucio. Bisan hotdon ko pa kamog patay sa imong pamilya, kuwang pakinimpayad sa imong utang kabubuton nga rin ako. Primero, may lugok-lugok ang mga luha sa mga mata ni Goryo. Namuwa ang naong, nagduko. Nakita na ko nga may pila ka luha gikan sa mga mata nga nahog sa giakob niyang kamot. Unya murag bata nga gilugod ay ang mga mata. Luoy din tanawon. Naluoy ko nagtanaw. Maria Santissima. Naluoy lagi ko. Pero sa ako nang gikaingon. Siya dahil mong hataga na magpabor sa huwes. Dili dahil ikaw. Nahibaw sa mulusyo. Unsa si Sir Leon diha ninyo. Oh, gusto ka. Gusto man ka, Sir Leon. Dako kay kang gusto. Tinood ba nang giingon ni Sir Leon? Tuntun. Bisag patyon pa minyang tanan. Dili pa igong ibayad na mo ang among kinabuhi sa dako kaya namong utang kabubuton. Nimo, Sir Leon. Bisan ako, Lucio. Ay, bisag kinsa na to. Kita gitabangan, Sir Leon. Tungod sa dako na to buot ang tawana. Ambot. Unsa lang ka na magbayad niya. Tinood yun. Kita pagkatag parihasin ng tawana. Dili na yun. Asa ka kapag kita parihasin ng Sir Leon? Di na yun lagi. Natakdan ka na, Lucio, ton? Tinood bito na, sir. Oh, unsa to, sir? Natakdan ka na ng Lucio? Mayo kayong mukulito o kibot? Lami kayong muulo-ulo? Pauli na, Lucio. Oo, mali na ko, sir. Mali na ko. Ando na ko. Lucio, Sir. tahia ang imong dila o ang naglambi ni mong abil. Kung sa'yo mo gilantaw sa gawas, kalayo ni mo gilantaw. Nahuman na og survey ang imong yuta sa Bagakay, Herminia. Atubang nako, tarong og lingkod atubang nako. Na-survey na ang imong yuta sa Bagakay. Nakatungo ka ba? Dili ka na akong yuta, Leon. Yuta ka na sa tao nga wag gyud nimo hunongi sa pagsakit. Abi na kog nalipay ka sa akong gibalita nimo. Kanus amang ko nalipay sa tanan nimo mga balita kaniadto pa. Nagdana na og pamintaha, pagpanglupig og tunglo. Herminia! Kanus ka man mohunong sa paggamit sa akungan aron pa ang kunon sa dili imo, Leon. Kanus aman! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!